Pagtag na arong sininong dito sa ilahay kay daugan mo kung tostare. Sa doon. Lah, si Ninong mo no? Uy, Ninong! Nag-unsa man ka dira? Uy! Nangahuli ko doon. Aw! Nangahoy! Ano ka ni mo ka, uy? Di ba magkadaw nga, ang panahon ron, magdung-lugdong. Nga karon kiniinit man, nangahoy ko kung mag-isog mo dito daw. Aw! Tesa, asan di ka daw? Parang yung pa daw sa inyo ha? Oh, adto ka sa amo. Nanong day dong, isang day mong tuyo dong. Wado lagi ko sa inyo ha, kay ako medyo nabatian nga daugan ko nung kayo ka sa tari. Daogan. Kasi ba pinagtingon na si Muado nga? Daogan ko sa tari. Si Dunlap nung to lagi yun, Ninong. Ngay daugan ko nung kayo ka kay liro ko nung siya. Relax. Ako bitaw dong. Sus. Hindi yung manok. Nakadaog akong manok. Ang maayo noon. Eh, ang matikaw na ko ni magpinaskuhan. Ana, biya ka nga kumakabuno. Higaan ko ni magpinaskuhan. Aw, bitaw dong. Nyala man ko ato sa imo ado nga. Pero ikay tari sa manok. Huwag makadaog. Ako yatag si mo pinaskuhan. Nya wala man kayong taray. Ako may nagpusta. Ikaw lagi nagtari lagi. Nya, ana mga kumakabuno. Higaan ko ni mo. Nya, asa mga akong pinaskuhan? Aw, ana ninong ay. Ayaw ko tigay kwarta. Pero ako ato yung manok. Ayun, asa ka manok dong kay. Ito ang manok dong. Ako pa to itari dong. Ay dirbi. Kita basta na premium dong. Sa sunod dong. Kadaog na gina. Sure, promise dong. Kadaog na sa dirbi dong. Takto kay taganti kag dako nga pinaskuhan lagi dong. Sige ninong ha. Kung makadaogan niya, dako na biya kayo ng kwarta. Dako sa na kayo na imo ihatag. Kung di ka na kung mo tigaan sa akong pinaskuhan, nananay, interest, 20%. Bantay ka. So, what's up mga ka-Jimsob? So, it's time to chat out now. Chat out dahil kang Alipio Carlos nga nasa Qatar niya. Support dahil mo sa iyang channel guys, Mates Vlog 79. Og chat out sad kang Melvin LCP. Og chat out sad kang Boy Wait. Chat out ka Aaron Rondina. So, don't forget to like, share, and subscribe. So, bye-bye.